Lo, mangutanak ko ni mo lo? Ay, usabay mapangutana ka na ko, abo. Mangutanak ko ni mo lo. Unsa man nga month ang pinakaborito, akong pinakapaborito sa mga misis? Harap pangutana, usay baborito. Kanang baborito or pinirito? Ay, wala. Wago ka klaro sa imo hang kana pagpangutana. Klaro ha, aron may po pagkatubag na ko. Akong Osbon lo. Akong pangutana lo. Lo, unsa man nga month ang pinakapaborito sa mga misis? Ay, karon, wala klaro na maupangutana. Ako tubag anak sayon kayo do. Ang man, nga pinagkapaborito sa mga misis do, mo ka na nga December. Ay, sayap ka lo, sayap ka lo, sayap ka. O gali December. O sa man di ay, December yun na kay kana nga December, doon ay bonus. Mana paborito na ang ilang bana anak. Mana paborito na mga misis ilang bana. Sayap lagi ka lo. O gali December. O sa man nga man, pinagkapaborito sa mga misis. Ang pinakapaborito nga man sa mga misis lo, mao ang 13-month pay.